Nagpahigayon og on-site monitoring og geotagging sa Project Lawa og binhi site sa barangay Cabudon, Anitapan ug Libodon sa Mabini, Davao de Oro ang mga personahe sa DSWD Field Office 11 kuyog ang Municipal Social Welfare and Development Office. Kini aron masiguro nga maimplementa ang mga proyekto subay sa mga plano ug ma-validate og tarong. Magsilbi sab kining oportunidad aron masubay ang estado matubag ang mga hagit ug makahimo og aksyon aron mapalambo ang implementasyon sa proyekto. Samtang ang geotagging process naghatag og GPS-based evidence sa kumpletong mga aktibidad, nagpalig-on sa transparency ug accountability sa project management. May nungdanon ang mga lakang aron mabalanse ang epekto sa palibot sa proyekto, paggiya sa mga desisyon nga base sa datos o pagdasig sa aktibong partisipasyon sa komunidad. Ang inisyatibo naghatag og suporta sa long-term sustainability o kalampusan sa Project Lawa ug binhi nga gidisenyo aron masulbad ang kakulang sa tubig, mapromote ang oportunidad sa panghinabuhi ug maprotektahan ang natural resources sa rehiyon. Peng Alinyo, Newsline Philippines. Stay safe!